Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ha, agay, agay. Magpapagani ko ni Ingo nga hayag-hayag, nadagma na hinuon ko. Agay, kadang hagid. Uy, kanisang hagdanan ba? Hey, careful. Need some help? Jen, hinay ko. Tanawag ka, oh. Napandulhin mo ka. Alibi. Kaya na lagi na ako. Siya to. Si Jenny. Natungod siya sa din nga suga. Dinikilig sa pathway. Sa sulihan sa iyang pagkatakil po. Huwag nagsunod. Sabi ko to. Malaki kagalingan. Walang sila makabantay. Pero gisundan ko sila sa ilang pagsurog balik din sa sinehan. Timing kayo. Kabalik sama mi og itanaw nga salida. Damn. Interesado gyud ko adtong bayana. Oh. Iya, ito na tingali na. Iba iid mas akong kilid ng akong sekretarya. Daan pa ko. Let's go home. Sunod ako sa pagawas ko na mupawali ka na. If not, you could stay and finish the movie. I'm leaving. Oh, no. I changed my mind. Here. Dawatan eh. You can go shopping or bisan asa. Don't follow me. Damn. Kalit nga nawa ang akong interes ng akong sekretarya. Inuun. Palabay sa oras ko lang ni siya. Nagpakita og motibo. Musa ako usab nga gipatulan. Dili siya ang klase sa babae nga akong seryosoon. I just want to try something new. Kaya marag kinahinay rin nawa ang akong interes kang Emmy. In fairness ni Emmy, sa tarang babae nga nalambigit ako, siya ang pinaka-interesado ko kaniadto. Pero dili paigo aron hagdon ko siya og kasal. I still don't believe in marriage. But who knows? May moabot nga babae nga makausab sa akong paliglantaw sa kinabuhi. May tungod sa kasal. We'll see. Magtukod kag sari-sari store sa ato, ah. Ha? Ano man? Hindi ka nakikigig pamalit ng mga pagkaon ko. Mga biskwit, mga candies. Unsa pa na uban? Juice, gatas, ug uban pa. Para ni Inday Elaine. Huwag kay labot kay tiguang na ka. Basta na ni. Malipay na ang bata inig paulit na to. Hasasab si nanay. Di apila lang sad nako hasa si tiyo. Yay, buhay para ako tinuoda. Nakamanggut. Unsa man? Basta, ali na, pagka-counter na ta. Aron, magkapaulit na ta. Kadiyot, kining manihapon on tata sa dili pa ta mamauli. Sabay na lang. Excited na kay kung makakita sa reaksyon ni Elaine. Inikakita niya sa mga gifts. Dali na. Dili gyapon siya makakitaan na unya inigabot nato dito kay gabi inag ayo. Sayo pinamatuog si Inday. Mga unsa ta? Huh? Tingal ba magutman kas biyahe. Ako ra. Hoy, okay ra ko eh. Basta di lang ikaw. Ate. Yan bilang cart be. Ako lang ay tuod anak. Be. Paasa. I
can't find her in social media. Imposibleng dili siya active. May tao pa rin nga YFB account karong panahon na. Jenny Samson. Ano bang dili na mahinuong ko mahiluna nga maguna-huna nimo? I don't care kung mahigugmaon ka na. Ang mahinungdanon nga maako ka. Samok ka. Gipaw niya. Klaro kayong gipawngan ko niya sa akong tawag. Pwisit. Nganong ingon man ni ini, Josh? O sabay akong gibuhat nga giingon man ko ni mo ni ini. Leche! Huwag yun mo abot sa kong huna-huna. Nga posibleng mo abot kini gayo na. Nga pulan ka na nako. Pwisit! Ano pag gipulan ka man ako? Karon pa ba nga mas bigwapa o mas sexy na hinuon ko? Og mas humot og mas hamis na? Kompleto na og gamit para sa akong panit? Mga pahumot? Lotion og uban pa? Pero ganun nawa man ang imong amor diri na ako, Josh. No, dili ko masugot. Kinahanglan mawa ka tong bag-ong sekretary nga iyang gikabuangan. Bugat lagi na imong gibit-bit ng mga plastik. Ako na idaan ng uban. Niya na hinunta tungod sa bahay. Ablihin na lang putahan. Mayawi man ka, di ba? Oo, naa. Dariyot. Ay, kabayo! Ay. Napangapi pa. Nakurat ka ba sa kalit na kong pag-abli sa pultahan, day? Nakasahilo ako. Uway kasunay. Naatod na. Labing siguro, matug ka na sana siya hubag-hubag diya siyang ugma. Paminali ko, nay. Ako lang na yung ilaw sa kusinang kinumpra, nay. Ya, siging-siging na mabayhala. Bukiro, cute. Paamin na ka, nay. Kaloyan ka sa Diyos. Dayon na, kay ako na isira sa pultahan. Nagmata palagi ka, nay. Ay, naghuwat-huwat manggug kong maabot mo. Mabala ka ba yung ko anang may mubiyahe paglayo niya, dili pa mauli. Dili ko mahinanok. Nabatian man tamo nga nagtabi sa gawas paingon din he, maong giablihan tamo. Nakurat ka na hinuon di ay. Uway kasunay, oy. Jen, Nay? salamat. Ha? Saon sa nay? Sa pagbalik mo sa kasaya sa akong anak. Gibalik mo ang kanhing Dave nga dugay na ang nawa sa iyang pagkatao dihang mibiya si Emmy. Daghan kayong salamat, Jenny. Nay. Ay, ni anay nagkutaw kog duha ka basong gatas. Imo na. Imna, samtang init pa aron dali ka makatug. Salamat. Ako di ay. Kana dayong usanyor, imo man na. Ang imo hadi ay. Nag-inom na ko og gatas kanina samtang nagbiyahe ta. Kato dayong gisuyop-suyop na ko. Sige na. Imna na ninyo inyong mga gatas. Di ko. Unsa? Init. Mapasok akong simod. Huy pa sa. Unsa? Hilasod lagi ka sa? Mura jud kag bata, uy. Kinahanglan pag tayop-tayhupon. Di naman nainit, good. Gisagulan na akong bugnaw nga tubig aron dili mo mapaso inigigop ninyo. Ay, ngisi-ngisi diha. Oo, ako na lang gitayop. Sige na, imna na. Hindi katawa ka, uy. Awan na, gikatawan ko na yun. Agang, nagsige mo kag tayhop diha. Yan, nagsige sa yaw-yaw. Binuang ragana pero mituman sad ka. Binuang. Agay, agay. Binuang. Aray ha. Nay, awan na oh. Kita ka. Ipasakitan kong Jenny, nay. Imo na di kong gikabuangan, ha?
Bisag palaban pa kang nanay, hapakon tagihapon ka. Da, Ikaw, da. Nay, tanaw ra gyud na yo. Sige, Sakit palaban to, ha? gyud. Sakit to, ha? Palaban gyud. Punan. Ha? yun. Duha. Murag gid gihapon mo mga bata kung may mag-uban. Noy, siya ay. Sa siya tuod. Dali na mo. Ikaw hatod na ko, tatay. Kami ni nanay ni mo, Jenny. Gikan ka na ko ihatod. Ihatod sab na ako si nanay ni mo sa iyang trabaho. Yay! Tawag mo nanay ka. Murag umang ug lihok, hinay kayo. Nya, hapit na siya sa malit. Kadungog ko ato, ha? Ayay. Nanay, ihatod ta ni tatay. Uy, tinuod. Yay! Yay, thank you. Dali na. Manaog na ta. Una na to si tatay o gawas. Kay siya mo ay murag umang og lihok. Ali na, dali na. Yay. Ali na. Ay, pero dungay lang ta og walk tulon nanay. Ako sa tunga. Ikaw sa pikas kamot. Tatay po sa other hand ako. Sige. Tana. Pupunta sa pikas kamot ni Inday Dave. Sige na. Okay, tana. Hey, complete family ako. Na ako tatay, nanasat ko nanay. Elaine? Nanay, lista pa ako family days akong teacher. Musing uban sa mama or papa. Then, ingon ko ni teacher, uban sa mama lang ko. Ha? Oo niya? Ikaw ako lista, ako mama. Elaine, ikaw naman akong mama. Diba tatay no? Ha? Si nanay naman ang akong mama. Diba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!